Daghan kayo og trabahoon, daghan pagyud og gastuunon. Ang ending stress, dayon ubanan pa og kalisod sa pag number 2. Base sa mga pagtuon, ang stress makaingon sa atong pagpagawas og hugaw. Tumar og calcium sinusides, sinukot. Usanay ka natural nga pangpagawas sa hugaw kay ginama kinigikan sa natural nga dahon sa sena. Walay sagol nga kemikal makapahumok sa hugaw. Usa nga to sa 2 ka tabletas lang, mo epekto sud sa 6 hangtod sa 12 oras lang. Ginaresita pud kini sa mga OB-GYNs pagpahumok sa hugaw. Mapalit ang calcium sinusides, sinukot sa mga butika tibok nasod. Calcium sinusides is the generic name of sinukot. If symptoms persist, consult your doctor.